Palit kag pan nga. Baw kang wakoy kwarta dre. Asa man mama mo? Dito ta ka mga mama mo og kwarta kay natoy kwarta siya. Nya saan ta man ni ron? Si ate ni mo. What's it kwarta si ate ni mo? Nah. Ang mayo ani dong. Kuyog ta. Asa? Mangita ng kwarta dito sa ubos. Asa kasakyan to? Sinilas. Bungo sa bumabat. Ma'am, siya Rahman. Nadetay lang sakyan. Og di magtiniil ta. Tanong lang po. Sakyan. Say sakyan. Tanong. Ano nun? Danom. Tisme. Dali ra ko dati. Tisme. Sa. Tuan na ni dagan. Dikit maminaw ning bataay. Dali ra ko. Ha? Tingko lang. Palit yung pan. Wala lagi ko kwarta dito kay ni mama ni mo pangayo. Ada na yung sukot siya, okay? Nga naman. Import lang niya. Yari ka na kung ngayon kung gawa sa kikota. Dali. Dali, sukot. Kung palit to, Kayog lang ta na. Ato ta sa tindahan niya. Budiskarte ta dito. Pariha man taway kwarta. Ika may miingon nga. Ang tudluan ti kag katarungan. Ha? wala na. Ito nga. Ibon ta gano'n. Ay, ang kasukan. Sige. Ito ka. Nya kisa yung dakop. Ikaw lang. Ako yung dakop. Sige. Okay mga katugsok, mauna niya siya ang good morning sa kabuntagon. Ilhan ninyo, tuhod na ko, siga sa kuha niya na dagma man eh. Gabi eh. Nakabantay ka ng pagkadagma na ka dong? Naunsa mo ka? Bungi. Bungi. Huwag lagi bungi ni kumnong. Ha? Bakon niya to. Nalakaw na mo. Nya, nutana ko ni mo be. Ikam gini nakakita. Katong tapad na ko gani agabi sa amuang gitagayan. Kinsay gwapo mo? Wala gwapo, pariha na mi. Ha? Nya ikaw ba, nga nang tapad ng taron, kisay gwapo ito doha. Ikaw. Ha? Ikaw. Ah! Nagkatagad din siya. Ako di gwapo ha. Pwede din palit, may korta. Ha? Utang? Yan saan ito pagbayad? Ha? Bukan. Meanwhile. Rap! Gatong ganiha ba nga? Nagkuhan ka, ang ano mo to? Ako to ba? Mga to siya mga katugsok no, ang nakuha ng kadudong o na. Oh, nagbaile sila. Og mapalit ko bike wrap. Kama ka mo daabos mo kuan. Bye. Oh.
Disco alang sa tanan. Eh, dali. May siya mga katugsok si Rapido Junior o si In Tugsok. Ha? Nakakuha ka, usutan ba? Wala. Wala na dahil sudan. Ay, haya, ganyan manok mo. Wala ka kang palit o bugas o kanang sudan. Ang palit man. Asa mo? Na dito. Sa tindahan? En. Nya, dito mo. Umbot na. Unsay mo pasilon dong? Unsay mo pasilon? Tinae. Mga katugsok mo na siya, papusilay ni siya si In Tugsok. Bungot sa Bungot sa uko ko na ingon siya Rapido. Buyos! Oh? Oh. Pasok ka, nakabot pa. Sakay na. Ikaw, Ambot lang. wala pa ka. Ang unsay tinog sa Leprano, aw barko. Pato. Oh. Put, put, put. Yang tingog sa helicopter. Yan, ang tingog sa pambot. Ambot sa itik. Ang tingog sa pambot, unsa man? Okay, mga katugsok, mauto siya ang Junior si Rapido alias Tutong Tugsok. O, kini siya si In Tugsok usab. Isumpay ni nato atong ipungtana na ko siya nga unsa tong kuan na gani harap. Palit ang bugas. Sudan. Palit. Yang gipalit itlog. Itlog sa kabaw. Itlog po sa kabaw. Okay, mga katugsok, check out ko sa tanan nga naitanaw sa mga subscribers namong tanan. Diara ko ang bataon yung ano siya si Rapido og si In Tugsok og si Rapido Tugsok. Okay. God bless kaninyo amping sa matagsa-tagsa. Ako ri ay si Tutong Tugsok.